Madyong gabi madyong buntag, madyong ito, madyong hapon kaninyong tanan mga igsoon ko diha ni Kristo tibuok kalibutan. Iniasab ako karon aron pagisgot-isgot sa mga pulong sa Ginoo. Apan sa dili pa sa sining sugdan sa mubo nga pag-ampo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong Amahan nga labing laan sa tanan Ginoo. Pasalamaton ako kanimo Ginoo nga ikaw nagatag kanaw kabastog sa lawas kadasig Ginoo. Tabangi ko Lord samtang ko magabatbat sa imong mga pulong nga ikaw maghatag kanaw kaalam Ginoo. Anta maha tisok pud sa mga kasing-kasing muna sa mga igsuonan nga makabati ni aron makahiusa kaming tanan pagpalagad diha kanimo sa kaning tanan ang gipangadyo pinasalatan pinaagil mo sa buong anak ang buhighari aton sa natura sa ngalan ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Man sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbon na mga igsoon ko diha ni Kristo, madyong gabi madyong buntag, madyong udto, madyong hapon kaninyong tanan. Agahong paghisgutan karon mahitungod ining Valentine's Day. Unsa man di ay ning kuana kanang nganong gihandom man ning Valentine's Day? Unsa may kahulugan ini o kay ang atong kuan ang panahon karon na may sa atong sa giingon mag-adlaw sa panagigugmaay. Pero unsa man gadud mao ba gadud ni ang kuan kana na ang uyok kanini o kina kahulugan nini maor ba gadud kini ang pag-adlaw sa giingog adlaw sa paghinugmaay. Ang tubag na mga igsuon ko ni Kristo kining ingog Valentine's Day naghandom kini sa tulo ka mga tawo nga mga alagad sa Ginoo nga pareho ug ngan pareho pud og kanang buwan og pitsa gipang martir. Kinsa man yung mga tawhana? Una, si usa ka pari nga si Padre Valentin. Ikaduha, kuan ni siya, pari ni sa Roma. Unsa si ang usa pod ka Valentin, ikaduhang Valentin, usa ka obispo sa Italy. Diyan na ba po ikatulong Valentin nga alagad gihapon sa Ginoo. Mao na nga kining kuan na karon sa gikaingon ko na naghandom kini sa tulo ka mga tawo nga parehog ngan pareho pug buwan og pitsa gi patay Pebrero 14 tuig 270 AD. Dulduol pa sa panahon sa mga apostoles. Unsa man ngano man ang gipagmartir man ni sila tungod ni sa ilang pagsangyaw sa mga pulong sa Ginoo kay kini si Padre Valentin ipasidan-an ni sa emperador sa Roma nga si dili magpadayon og kasal sa katong nagkahinigugmaay. Pero unsa may iyang gibuhat? Sekreto gihapon si nga naghimo og mga kasal sa katong kuan kana na ang sa gikaingon ko na nagkahigugmaay. Ug mao ni nga gipang martir kini sila gipatay natong tuig 270 AD, Pebrero 14. Unsa sa atong panahon karon nga ato kining gikuhan kana na ang atong makita sa atong panahon karon sa mga kabatan-unan kasagaran nakabati nga niko sa balita nga kanang nangitag mga partner ipa-online na lamang pastilan ara na kadyong kuan na kana na ang ara na kadyong matawag pag ilabihan na kadyong ka di na kadyong na insakto kadyong nga mga pamaagi daon sa may mahitabo sa uban nga kana na magkahugmaay manood og hotel unsa magtagbo pud adto sa mga naano tong lain-lain mga dapit unsa sila rang duha unsa may pagkabuhaton ana di mahitabo kadyong sagad ng pagpakighilawas unsa kabuton ba na sa Ginoo mao ba na gipanudlo sa simbahan ang tubag dili kay kining mga tawhana nga kuan ni gihandom nagbuhat sila og sibo sa kabuton sa Ginoo nga sama ni Padre Valentin sa gikaingon ko na bisan og gidid-an na siya sa pag dili na unta papadadyonon og pangasal
matod sa emperador. Pero unsay siyang gibuhat, sikreto gyapon si siyang nga naghimo katong mga lalaki babae nga gusto magbinjo, ijang gihiusa pinaagis diha sa tubangan sa Ginoo, pinaagis sa kaminjoon sa sakramento sa kasal. Bisan pa man tuod kung ang ilang kinabuhi murag nagbitay sa usa ka lugas lanot, pero wa nila baliha tungod kay ang ilang pagsalig, ang ilang pagtuo sa Ginoo dako. Busa balaan, mga balaan ang kadyo ang ilang mga buhat. Isugan nila ang ilang kinabuhi tungod og alang sa kaayuhan pod sa kuan uban nga sama atong nagkahigugmaay. Pero sa atong panahon karon unsa may nahitabo katong panahon karon, sa gikaingon ko na katong nakadungog ko ganina sa balita sa diha radyo nga nag-alerto mga pulis kay tungod lagi sa kahitik na ros panahon aron makaagig partner ipaulay na lamang pastilan Ginoo ko. Unsa ato pong mamatikdan nga kasagaran po mga bag-ong tubo karon ang namatikdan nay uban nga mga lakaw kay aron laging pagpangita og kwarta unsa unsay mahitabo inig uli mamurot naanay dang bata sa tijan unsa kana nahiuli kay mauna labi nagtali anak na di ara na pong kakuas ginikanan unsa glaki po di mga asawa ngano man ang naingon anak man tungod kay murag kasagaran sa mga kabatan-onan ladyo na sa Ginoo. Pero hinumduman na to kung ato gadto nang ipasubay sa Ginoo dakong saha kanang makikhilawas ka sa dili nimo asawa. Kaya unsa may giingon ni San Pablo diha sa kwan kana na ang unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto ulohan 6:9 ngadto 10 dili makasulod sa gingharian sa Dios kadto makighilawason. Naunsa ka nang ingon na makighilawas sa dili kasal? Gawas naman sa managtiagon kung may makighilawas kay okay naman na kay giusa naman sila sa Ginoo. Unsa may mahitabo na mortal sin kana. Napay mga teksto anang mabasa sa Hebreo kapitulo 13 bersikulo 4 nga hukman sa Dios ang katong makighilawason ug mananapaw. Ug matud pa sa Revelation kung gipadayag kapitulo 21 bersikulo 8 adto sila sa linaw nga kalayo ug asopre nga mao kadtong kuana dapita mao kadto ang ikaduhang kamatajon adto sa sila magantos sa way katapusang silot. Revelation kung gipadayag kapitulo 21 bersikulo 8 kadto makighilawason unsa ato makita sa atong panahon karon nando na poy kasagaran rawa na hatagig dakong bili ang kaminjoon unsa na magaipon-ipon na lamang dahil na ay mga anak na nagko na lamang pag mga anak na minjo na lamang po na poy gikaipon-ipon wa mga kasal wa nila hatagig dakong bili ang ilang espirituhanon nga bahin ngadto sa Ginoo. Mao na ito makita karon kamo nga nakakita kamo nga nakadungog karon kung nahitabo na ninyo nga nag-ipon-ipon naman mo nga waha mo'y kasal hinumdumi nga kita lumalabay lamang kuana kanang pamalandungi ang inyong kugalingon kay katong giingon sa balikon sa unang salat ni San Pablo ngadto sa Korinto ulan 6:9 Revelation kung gipadayag kapitulo 21 bersikulo 8 ug Hebreo kapitulo 13 bersikulo 4 nga hukman sa Dios ang katong makighilawason ug manapaw ug di makasulod sa ginghiraan sa langit itambog sila ngadto sa kalayo sa impierno. Unsa karon ang pangutana sigig pudyo sigig pakighilawas unsa way kasal unsa may mahitabo ana ug mamatay nga di makahinulsol dili makapanghadlok pa sa hilaw sa Ginoo kay matud pa sa Hub kapitulo 4 bersikulo 20 mahimong buhi pa ang tao sa panahon sa adlaw pero sa pagkagabi na takulahaw na diyang mamatay di pa maabot ang kagabion na ni mao ni pamalandungan nga ikaw karon nga ginikanan nga doon na po kay mga anak nga nagpujo-pujo ug inyong isultihan nga ginahanglan magpakasal o di magpakasal ito pa may magbuwag kay unsa may kabalanan anang ingon na magpujo-pujo nga di magpakasal nga supak man na sa kabuton sa Ginoo kay ikaw pong ginikanan nga wa po kay pagtagad sa imong anak dako po kang tubag sa Ginoo na mao na yang nga to pamalandungan
nga kasagaran karon daghan ang wa makasabot og unsay kaulugan ining Valentine's Day. Ang ila lamang mga tawhanong mga hunahuna, mga lawas nung tinguha mao ray ilang gi palabi. Wa pa malandungi og unsay kabubuton sa Ginoo. Kay kining sa gikaingon ko na kining Valentine's Day ang gihandom ini tulo ka mga martir. Nga nahisulat sa mga lista sa mga kuan kana ang listahan sa mga martir. Kani atong panahon na sa tuig 200, sa tuig ngadto pas pataas, kadto mga Kristohanon ni adto. Apamat dun to, turon to sila. Tiyor kanang kuan pantuson. Mao na inihitabo yan ang mga tawo nga mga alagad sa Ginoo uban ipang ngadto si Leon ngadto sa kuan sa Leon, lugar sa Leon. Kanon sila. Pahiton. Ang uban pod kadto pala sigon pa sang ibaw ano palinyahon o pakibiknahon og kuan baka kanang kuliko kabag di ba punggutah liog. Mao ni nga kining mga tawhana tungod sa ilang pagkamatinud-anon sa Ginoo, wa sila sa gikaingon ko na wa sila manlok sa ilang kamatajon, gisugdan nila ang ilang kinabuhi tungod og alang sa kabubuton sa Ginoo. Pero sa gikaingon ko na subo nga panahon karon sa atong panahon karon ang mga kabatan-unan sa gikaingon ko na makontinto na lamang o magpudo-pudo nga way kasal. Usa naapoy uban nga mga kinasal nasa simbahan mangita na buglain buwag po kitang asawa pastilan Ginoo ko maunay ang adya nato pamalandungan sa atong panahon karon busa ikaw karon sa gikaingon ko na nga nakadungog pamalandungi pag-adyo sa imong kinabuhi kung ikaw wa na mahisubay sa kabuton sa Ginoo kay sa gikaingon ko na kining atong kinabuhi lumalabay laman ni amen. Mao na diha nga pamalandungan nato balikon ha nga kining Valentine's Day paghandom kini sa tulo ka mga martir nga parihog pizza parihog tuig ti pamatay. Unsa karon ko ana day ang dili day kay kiniray gay ko ana ni sa science gitawag day karong buwan na gitawag og birds man sa ato pa maoron day matawag og ting kuan pos mga hayop mga mananap nga nabang murag matawag og ting ulag pod matud pa sa kuan. Kay ang mga langgam ko to hinon sa panahon sa Mayo mangitlog naman na hila Marso ana mao day puna diha nga mao punay gihing ko ana ho nga panahon sa balikon ho panahon day puron sa kuan gitawag og mga kuan sa mga hayop nga di ay ang sila pod butang ko na mangita pod og partner sa ilang kinabuhi. Way bali og mangita og partner basta mahisubay diha sa kabuton sa Ginoo. Mo na importante na tong pamalandungan. Mga isuon ko diha ni Kristo nga unta nini nga Valentine's Day nga angadyan kitang malandong nga kining mga kuan pulong unta sa Ginoo nga ato untang mapuy-an ug himuon natong panag-ingnan pun ang kinabuhi niining tulo ka mga martir nga nagsangyaw sa mga pulong sa Ginoo. Way ko kahadlok sila nga bisan pa man ang kamatayon moabot nila ila gadong ki tuman ang kabuton sa Ginoo mao unta punay nindot sa atong kinabuhi pud kun nga kita pod makadungog ta sa mga mensahe sa Ginoo nga unta ato pod untang paningkamutan nga makapudyo diha sa atong kinabuhi. Pero lag si kay kini laging gidili mao may pinakalami. Mao na nga kita makigbisog ta nga sa kuan kanang dili na ta magpadaog sa atong tawhanong mga tinguha, mga tawhanong kalibgon kun dili magampo ta sa Ginoo aron makatuman kita sa iyang mga sugo. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Lord, salamat Ginoo nga ang mga pulong nga digbat-bat Ginoo. Sa Lord ang pagkon kanimo nga samtang kami mga huway tibok dili ikaw ang manlingkod kanamo sa batok sa mga daotang hunahuna law ay mga damgo. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen.